Yo, sa mga katribon, balik na po ang inyong amigo Higala Barkada Silingan ug ang inyong friendly katawanan. Haha, bitaw, it's me, Bonrex, aka Bonyek. For today's video guys is maghisgot ta og kakao. Ayon na mo sige pangutan og nganong kakao nga atong hisgutan. Basta tan-aw lang mo og paminaw kay amo ka mong edukar sa atong mga klasik-klasing kakao karong adlaw. So kay baba mo guys, ang mga liso sa kakao is mao ni ang main ingredient sa chocolate og walay laing tanom nga produkto nga magapuli nini nag-inusara ra gyud ni siya sa ingredients sa kalibutan. Hayay. So diri sa atong dapit sa Pinas aduna tay tulo ka dagkong grupo sa cultivar gipatubo sa mga mag-uuma, ang Criollo, Forastero og Trinitario. So ang Criollo guys is gi-consider ni siya kini nga labing mahal nga talagsaon ug nagikan ni siya sa Central South America ug usapon ni siya sa pinakalisod alimahan. Kay dugukunan kini og mga piste og mga sakit sa kakao maong 5% ra sa kalibutan ang nagproduce sa ani nga klase sa kakao. Maong gi-consider ni siya nga hari sa mga kakao kay premium quality gyud siya nga klase. Ug ang Forastero guys is native ni siya gikan ni sa Amazon Basin og laping daghang gamit sa klase og sa kasagarang ipatubo is kakao. Unja medyo gahi ni siya og dili dugukunon og mga piste or sakit. Unja guys medyo naay pagkapait ang lasa ni maong kasagaran kasagulan gyud nila og kanang mga mas nindot or mga maayo nga kakao ba, di ba? Para tekniko na. Og ang ikatulo guys mao ang Trinitario, ang hybrid nilang tulo. If i-combine ang Criollo og ang Forastero, mao ni siya ang resulta. Ang kagahi og taas sa nga resistensya sa Forastero og katamis og kalami sa Criollo, ang naa makita nimo sa Trinitario maong gitawag ni siya og hybrid. Ito hybrid. So, now you know. Maong ayaw ninyo sayangan yung liso sa kakao guys. Tigo man na kayo mag-chocolate ta. Hay! Ug diri sa atong dapit sa Pinas guys is napotay gigamit ang produkto nga gihimo sa kanang kon bitaw kanang gikan sa liso sa kakao, mao na siya ang gitawag na tog tabliya. So for sure kitang tanan naka-ila jud ane ang traditional nga chocolate para sa atuap. 100% pure chocolate jud ni siya. Og main ingredients po ni siya sa atong traditional hot choco or sikwate. Ayay, kamor ganahan ko niya. Og katong usapon katong gitawag na tong champurado, syempre, di ba? Anja guys, amo namong pakitono kung saan paggama sa lamian nga sikwate. So, let's go. Hi. Good morning mga idol. So, karon is magluto tag kuan. Sikwate, duha ra may gibilin sa mga amo ay. So mo nang ganay ra tong paiguan. Actually dili pud ko yung kamao mo luto og kanang sikwate pero magbamaor ang butak. So unang buhaton na to is syempre magandam ta dire. Inti pa na sudlan na tubig. Human, higa na to. Human. Uban. So while nagpabukal ta sa atong tubig guys is makinanglan ta og ngani aron usapon is technique nga aron madali ra bitaw kuagi masigi kag karo-karo dugay pa daw na mahuman. So actually guys amo nang gihimo ngani kay mo man gitawag ta tug kanang patiro bitaw. So mo na siya resulta guys So mo na siya guys Kita gyud kayo ninyo powder na powder. Agah kahumot ita sus Ginoo. O karon kini bukal naman. So ato nang ibutang atong bida ang tabliya. So init man di ay. Nitubo. Ayan. Hup, hinayan. Hup. Human kay wa man tay batirol. Di ba? Arte kayo. Tigbason ta karon. So ang timaylan ko na ni maluto na kana ko nang murag mulot-laut na jud kita murag mapil na jud nimo ng chocolate ni jud sa gilamay. Nya karon guys, ang gihimo na tong mga sweetener niya, honey or unsa pa din pagpatamis ninyo. So ang among gigamit karon is mura man jud po ni nailhan namo dire sa mo brown sugar. Nilabay ng mga pila ka minutos og karon. Ay, Ginoo ko. Agwa. Balik pa, marganahan ko. Sikwate jud ay. Hay, dara. Kuban gamay, tatawaran mga after mga 2 minutes. Goods na. Hay.
O karon kining labay ang duha ka minutos. Ay. Bye. Sakto kayo guys kay tinguan man ron. And this is it. Muna siya among gitawag og sikwate. So guys, nakpakita na dyan na mo ang tanang proseso sa paghimo og sikwate. So, amo dyan na kuha na nga, pinigtila bitaw. Ano bitong, pinakalamian ka dyan mo. So, karon guys is, dire ra dyan may taman, o dire ra dyan po may kutob, kaya di ko gusto ka na mo, bukod sa taong kusog mudagan. Hay! Sa kagan, kusog mudagan ko no. So, bitaw, mora dyan to guys, so ginaot nung nga marag na, ibawan po niya or nakakuha og knowledge tong uban o kung saan pag-process pero dili dyan na ingon nga mo dyan traditional nga pag-process dyan na mo kay marag binag-o na mo na yung style god. So, naot nga nag-enjoy ang tanan og this is Bonrex Kermy signing off. Bye-bye!